Nakita na siya kay taob na. Nakita na siya kay taob na. Ano siya? Kita na siya. Diba? Dako. Kita na siya kay taob naman. Basta magtaob na ang dagat. Kita na ang swaki. So duwa din sila kabuok. Swaki. Tadan. Duwa din sila. So makita na siya kay nagtaob naman. Magpadulong na, nagtaob na ang dagat. Ang katong mga natabunan kay makita naman siya. Mga klaro na siya mga kabisaya ang mga swaki ani kay taob man siya.
may nalagkulang. Pagkagamay kay lubog siya. Kaya ari ka diri magkaon niya, ari ka diri magkilaw sa mga kuha. Lami jud. Si Irmat namin nag-among Irmat. Lisod kayo ang dalan po namin kay Danlog. Hindi pwede yan, pwede tindahan. Hindi pwede na diri na magkaon. Ito na lang magsinalay mga dali ito na cute. Oh, buyag ang dagat. Oh, buyag among dagat. Buyag among dagat. Siya sa kahitasan nga gihatag. Buyag, thank you Lord. Sa imo ang gihatag ka namo matag adlaw nga tanan. Labi na sa mo ang kuha. Nami panud-an.